Ang hustisya, duha sad ni siya ka klase, naay tawhanon, naa say Diyosnon. Lingi ako no imong tupad ingna unsa may hustisya nimo? Tawhanon o Diyosnon? Pananglitan sa hustisya, kanang buhatan kag dautan, sama ng ilugon ang imong yuta, imong kabahinanan nga yuta, ilugon sa imong igsuon kay hakog kayo. Unsa may imong buhaton? Ikiha siya o imong ihatag? Unsa may hustisya na? Kung mogamit kag tawhanon nga hustisya, ikiha gyud. Pero kung mogamit ka og Diyosnong hustisya, ihatag lang. Oh, ana. Nya may inyo sundo na. Ah, wala mo ayo. Labaw na gyud nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mga dautan bisag maghigda, nagplano kunog dautan bisag naghigda ba. Nya inig kaugma og makahigayo na sila, ila ding buhaton. Unya arog naay gaplanong mopatay nimo, gusog na ba kay rong patay, hasta gani driver sa balhabal in town. Usa na move it. Sus. Di na pasayloos mga tulisan. Nya magsige ra bag ingon ang atong leader sa DILG ba na nga malinawon kuno kay atong nasod karon, secured kaayo. Ya adto na sang niaging adlaw, vlogger gipusil sad, patay gyapon. Gurgur ba? Niya nindot sa kay silag hustisya kay hisgutan gidayon nga anti-DDS ni nga vlogger. So doon na dayoy koneksyon. Mao na karon ang kahimtang naay tinuyo, naa say dili tinuyo. Naay giplanuhan, naa say wa planuhi, kay inig hisgot gani og usa ka hitabo, unya adto dayon ipahid sa kontra, kana giplanuhan na. Bisag naghigda sila, ilan ang giplanuhan. Sunan nga ang kaso o ang event sa 2019 katong sa to Asian Game nga mao kuno to'y the best nga Asian Game sa atong nasod nga nahitabo, hastang ato mga players ato perting dagko ag achievement. Pagka 2019 ASEAN Summit aw summit ba to tawag ana? Oh, Asian Games, pastilan karon imbestigahan sa NBI. 2019, ang NBI nga bag-ong na-appoint karon nga head, imbestigahan niya kay mura kunog nakasense siya nga naay corruption. Unya ang nangawa hinuon nga trillions karon, kadtong flood control, kadtong sa PhilHealth, kadtong sa mga education, kadtong gipamaligya nga gold nga 29 tons nga wa na ta kahibaw, kadtong Maharlika Fund nga naay mga 500 billion, ang kadtong unprogrammed fund nga gisigag hisgot ni Attorney Vic Rodriguez nga 800 billion nga nawa lang. Wa paningkamuti aning atong mga NBI karon nga imbestigahan. Adto sila mo imbestigar atong 2019. Oh, nana. Ngano man kay ila na sang ipahid ngadto sa ilang kontras politika. Mao na gitawag og giplanuhan nga bisag naghigda sila, nagplano sila ana, matod pas Ginoo. Kamo, paghigda ninyo gabi, unsay inyong giplano? Basig sige sa mong ingon, "Paninglon ko tong utang." Nya og di gyud mubayad, pailan ko tong kasong buang nako ana. Or ako tong sulongon ang kabit sa kong bana, wa gyud batasan ning bayhana ba, ako gitong magplano kag dautan ba sa imong isig katao. Natanawa lang ko ng impeachment nila karon, ilang impeachment ba? Gitawag man nag fishing expedition. Niabot na lag 6 ka adlaw naman tingali ang hearing, o 6 na ka hearing o 7 na ba na ka hearing. Wa gyud mapamatud-i ang ilang unang article nga nag-ingon si Vice President kuno nagkontrata na og assassin para mogorgor sa presidente, sa iyang asawa og sa former speaker. Wa gyud na mapamatud-i. Kay ang duha ka NBI nga nagunang mga saksi, mao to ilang main nga saksi, witness, magsige lang ingon, "Wala akong alam dyan." Oh. Alam mo na ba kung sino talaga ang assassin, sabi nyo, assassin na kinontrata na ng vice presidente? "Ah, wala akong alam dyan." Walang alam mo niya. Ilan ang gi-file ag impeachment niya, wala sila alam. Pero unsa may ilang gibuhat karon? Ilang imbestigahan ang salin sa ug ang bank account sa vice presidente sugod pa atong 2007 nga vice mayor pa siya sa Davao. Ilang imbestigahan hangtod karon 2026. Imagine na may mag vice presidente na siya ato. Ang ilang gi-impeach ang vice presidente, pero ang iyang pagka vice mayor i-appeal nila. Adto sila mag-investigate atong 2007. Unya ang karon hinuong naghitabo karon nga grabe kay corruption karong 2022 hangtod karong 2026, di nila fokusan. Mao nay gitawag og bisag naghigda sila, sige sila hunahuna og dautan batok sa ilang kontra. Unya nakaingon sila, "Way arang nato, i-appeal to nato katong sa una pa." Na. Mao na siya. Katong gisukmag ni VP Sara, katong mayor sa gisukmag niya ang sheriff dito sa ilang lungsod. Ila na sang i-appeal. May gani, kay wa gidayon. Kay niingon mo sa tong sheriff nga, "Ayaw ng taong kunyog tanduga, kay malinaw na kay ko sa ako rong trabaho." Kay nakasabot man sa tong sheriff, nagkahiusa naman to sila ni VP Sara. Dugay na silang nagkahiusa. Mao na, mga igsoon, ang hustisyang tawhanon pirmi ginang pabor sa kaugalingon, kana bang kita gyoy makapabor. Ang hustisya nga Diyos nun, kanang pirming makapabor ang atong isig katao ug ang Ginoo. Pasabot, kung moingon tas atong subtema, ang hustisya magmadaogon kung kita magmapaminawon. Di ko nabios ba kung sulti? Lisod na ba ni yaw-yawon? Ang hustisya magmadaogon kung kita magmapaminawon. Okay, kamo kono ready, go. Ang hustisya magmadaogon kung kita magpaminaw. Oh, katong nakalahos og tabi, pwede na mo mga matay. Ang katong dili kalitok, pasabot ana, wa mo maminaw. Nya, gikan ni sa atong main theme nga Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Pasabot, ang kahiusahan sa katawhan mahitabo ra gyud basta muhari na ang hustisya nga Dios nun. Mao nang niingon diri sa atong ebanghelyo, magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, "O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos." Ang tinuod nga hustisya kana gyung makalipay sa kabos. Nya mapatunhay ra na kon ang Dios nong hustisya maoy gamiton. Tanawa ra god karon sa atong mga leaders, masimbahan man o maggobyerno, nagpakabana ba dinis Pilipinas ba? Nagpakabana ba sila maayo? Priority ba nila ang hustisya aron malipay ang kabos? O ang hustisya aron malipay ang ilang kaugalingon? Mga igsuon, kining nangawa na tong kwarta, kining pagsigig kinihaay nila, ipapriso ang mga kaatbang nila sa politika, kining pagkontrol sa gahom gikan sa executive ngaris legislative, nga murag ang executive mi control na sa legislative, ambot kang judiciary nato wa pa baka makontrol, ilhan unya na inig chorus, matod pas kanta, ilhan na sa chorus, kay wa naman nagkahiusa naman ang lower house, Congress, o ang Senate, nagkahiusa na, generally speaking, ngadto padong sa executive. Nga ang executive sige sad pangkiha kinsa tong moatake, ikiha gyud. Ito ama nila ang pagkiha, to ama nila ang pag-execute. Ah, pusas dayon, pusas dayon. Gamiton yung gahom ba? Pusas, pusas. Kani mao na ni siya ang tawhanon nga hustisya. Pero ang Ginoo nag-ingon sa diay sa tigisultis Ginoo sa unang pagbasa. Sa tiyang gingon. Ingon siya diri, alaot kadtong mga tao nga bisag naghigda, naglaraw dautan. Laot kuno to. Nganong alaot man? Kay sa ila unyang buhaton, sakmito nila ang mga uma nga ilang magustuhan, ingon man ang mga balay ug ang mga kabtangan. O mao man kini nahitabo karon, mga kabtangan hastang flood control budget na mga kuha na. Busa nag-ingon ang Ginoo, batok kaninyo may gilaraw na akong dautan nga dili gayod ninyo kalikayan. Eh, lingyan na sa imong tupad ing na naglaraw ba ka pagpalit og raffle ticket, ing na kuno, ing na naglaraw ka nga mopalit kag raffle ticket karon, ha? Naglaraw? Ah, congratulations. Ang ato ra bang gidamgo dinis atong parokya nga mahuman og mabayran gyud ang atong bell tower. Hapit na ra ba kay nitingog na karon ato nang patingogon karong kuan, karong adlaw. Atong paningkamutan nga mutingog na inig abot ni Archbishop Abit Oy unyang hapon. Atong bagtingag maayo kay mao pa nay pagsugod niyag tingog anang kampana. Aron mahibaw ang atong mga kaigsuonan nganong nibagting man. Yan. Ah, niabot ta dis Archbishop mo na kano mga sakristan ato na ni sila didtong pa standbyon sa bell tower sugod igkaudto hangtod na gyud magduka sila dito kay inig abot na gyud sa atong arsobispo ug moabot og 5:45, gika alas 12 magatang na sila didto nya igka 5:45 p.m. moabot tayo, bagting din na sila. Tan makaingon sila, "Pader, murag inhustisya naman na, pader." Ana, no? Atong suwayag bagting. Ya tanawa di ang atong gibutangan sa Adoration Chapel, tanawa. Lingi ba? Di mo sad mo mulingi. Na tanawa ko. Oh, hawa na. Pasabot. Ah, na blessinganan na. Kita na mo diya sa sulod. Oh, sus. Naay daghang mga tao nga way mga tuog in town diha. Ang atong kontraktor way mga tuog, hanggap sa abog, hanggap sa baho, aron lang gyud mahuman. Praise the Lord, 98% na nga nahuman. Okay. Pero bayronon ba na? Kusgon ko gini ba? Kusgon ko gini. Bayronon na siya. Oh. Nya, human ana, isunod ay nila ang atong CR. Malapasan tingali ta sa atong pista pero ay mo kabalakan. Moabot na gyung panahon. Di pa mo mga matay, makagamit na ta sa atong CR diha. Oh, public CR nga nindot sad. Nya diha sa atubangan mga August. Mahurot na maupos na ng mga haligi diha. Ya, basin pag mga labing dugay diha, mga 2 years, labing dugay, mabutang na tong mga rebulto. Pero gusto mo nga madalig kabutang rebulto, panungtong mo didto haron kamo mao'y atong himuong rebulto diha. Okay ra ninyo? Kanang di mo mobiya ba? Ah, itaw. Nga igsuon, di unta sad ta malimot sa panginahanglan sa kabus. Ang atong parokya, parokya gid ni nga kabus. Nganong kabus man, wala pa ta niining mga facilities nga kung gisgutan. Unya kaning ato mga lingkuranan, ato paning ilisan, maghimo pa tag bag-ong kumbinto, maghimo pa gid ta atong dako nato diri nga activity center. Kabus kay ta dinhi, wa tay klarong social hall nga kana bang presentable og kana ganing sa ana functional gid ba? Capable and presentable para sa ato mga dagko nga mga kalihukan. Pero sige lang, di gid ta mohunong. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, di ta mohunong hangtod mapatunhay ang hustisya. Ug unsa may hustisya nato dinhi? Nga malipay unta ang atong parokya og parokyano. Kamong naas abroad, mga online parishioners outside the parish dinhi sa Compostela, lipayon sad mo sa Ginoo kung inyong lipayon ang parokya nga kabos. Unya in general, mangandoy ta makabaton unta tag bag-ong mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno nga ang priority mao ang paglipay sa kabos. Sama sa atong patron Santiago nga nagpakamatay para sa atong pagtuo, nakahatag siya kalipay hangtod karon sa simbahan ug sa kalibutan. Nasa ditay gibutang diri nga rebulto, usa na ka blessed, si Blessed in Leon Inchausti. Oh, dinhi na nagpuyo kuno sa una. Dinhi na siya nagpuyo. Kana dihang atong CWL ato nang tarongon kay himuon ta na dihang mini museum, himuon ta na dihang Blessed Inchausti nga kana ganing hall. Kay anha siya mag-agian padog sa kas kumbinto niya. Namartir na siya sa dihang pari na siya, namartir siya didto sa Spain mantingali. O niya karon blessed na, padong na sad siya masanto. Oh, di ba? Oh, di mo malipay tungod na Santiago niya, kana foreigner na, Spaniard na niya. Lingay mong tupad ina, gusto sad kang mamartir? Simple ra kayo. Unsa man, palit mo raffle ticket nga kanang inighuman nimog palit, wan-a gyud kay kanunon. Kanang maighuman nimog palit, makaingon ka, "Wa na ko'y pagkaon," ug mahimo man wa na ko'y kahigdaan kay gibaligya nimong imong balay og yuta para lang ipalit og raffle ticket. Mo na nay gitawag og the highest form of justice. Nga matod pa ni Hesus, kana bang biyaan nimo ang tanan tungod og alang kanako.